RMN. Hi, hello, kumusta ka mo? Yan sa minyong alagad si Kangin Trifon Morales and then ang akong partner sa Diri Dapita Magala, si Randy Tayad. Kumusta ka mo tanan? Yan sa minyong alagad si Kangin Trifon Morales. Kung ako ang pasultiyon, asap gina, always say a prayer unahon ta panalangin sa itong nabang makagagaw. Lord, thank you Lord, si maghihatag ka namang grasya, matag adlaw. Og sa mga produkto usab sa Sid Marketing ang ipihatag kanimo, grasya kini, sama sa Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, o Panyawan Coffee Mix, kaping matapang kaya kang ipaglaban. Grasya ang ginama sa Sid Marketing. Basta Sid Marketing, tatak magaling. Okay. Bueno kay sunan ang itong suwatang po karon na atong hatagan og pagtagad no. Pinada kini sa usak ka lalaki nga nagpatag lang sangan nga muding. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sender si Muding. Nami silingan nga mong gisuod kay lagi para makahangyo mi sa ilahang mga parking lot ba. Wa mo yung tao nag-okupar sa ilang parking lot, mao nang amo silang gihangyo. Na kami mo abang. Kung nga na problema ko anino, inaniwan ako pagsugod ang mga paghitabo ha. Deep within my heart lies a melody, a song of old San Antonio, where a dreams I live with a memory. Beneath the stars all alone, well it was there I found beside the Alamo enchantment streams as the blue up above, or the moon lit past that only should know. Still hear my broken old song of love, moon and all in splendor. Ay, bitaw ang pagitong practice tawgon mo nita. Day! Naas pari Antoy, nangita ni mo ari Palahusan lang ni diri oy. Probida may kanya pari Anton. Amo nito sa practice. Unsa ka tong gilakaw na ako niyang mga papeles, no? Tong gipalakaw na ako. Submit magkataon sa among amigo mo ni Jay. Pre. Oy, pre, amayo. Day. Kada dermig snack diri day. Musta ako gipalakaw nimo pre? Okay na, pre. Na-prove na ng imong loan. Abi ni mo, sugod kayo nagko ang manager. Mga maka-auto na ka, pre. Pero unsam to nimo taon nga wa mo koy parking lot, wa di mo na aprobahan og way parking lot. Ay, lagsapa, pre. Kaya ang parkingan ni Parimutok mo'y akong gikudakan mo, akong picturan. Mo'y akong gisabit nga mo'y imong parkinganan. Video ni sukos pre mo to ka na, nangir ka. Mananghid ang tako, pero wa man siya. Ako na lang gikudakan. Ay, lagkabalaka na, musugot lagi ito. Pida no, di ba kay misuor ang pre mo to, basig suko na. Ay, di, lagi. Ingna lang ko niya ko, ingna ko. Tultiin ko. Sure ka pre? Pinagi sa padabang sa akong pariantoy taon, naka-auto yung taon ko, pero walang nakasanta ako. Tablahang akong kumpare taon, kaya ako lang sa siya yung pahinungdan taon, kaya pa may sobra taon sa akong kwarta nga akong gidaon. Ako sa siya gitagaan. Pag pila may istorya, naka-auto yung ko, o niya. Hala, wow! Kasinaw pa anak yung uy! Ingon ka sa kanhan na! Sinaw pa man lagi kaayo! Sikandahan bitaw na day, pero okay ra. Di man na brand new taon, pero may na lang kay sinaw kayo, murag bago pa tanaw, no? Nya nakabayad ka, makabayad pa ka ana? Pagpidang nga nung dili, no? Dili man na ako'y service lang. Ako man ang paabangan po, o di ba? Ako i-grab-graba, o di ba? Kanang usa, kanang move-in. O, ayan, punta. Nya nasay nagait, move-it, nagait. Naagya po na. Makabayad po na. Naapa ko yung sweldo sa akong trabaho. Basta may kamot lang ta. Mabayran yun na to. O nya, og di kita nimo mabayaran sa may mahitabo. Kuan, MacArthur. I shall return na to. Iulit na. O giuli na nato day, way problema. Mag-uol Dili, uy, kasayang sa imong na-down, anak, dong. Ay, so sayang ko taon. Naana mo yun na. Sugal mo ning ato. Naana mo yun na. Di ta ba magsalig lang ta sa atong hunahuna nga negative kayo. Kinala positive sa kadunay atong mga plano, di ba? O sige, basta ako rin bahala na day. Marie,
Hayayan na di ni Mari, uy. Nanada mo'y auto, Mari? Ay da, si Muding ana uy. Iya man kuno nang kanang paabangan o i-grab taxi man kuno na niya mo pong niya. Ah, mao ba, Mari? Nindot kaayo, Mari, uy. Sinaw kaayo. Mari kag bag upa. Ay, abot ang kaana Mari unsa kay gama ana makalahutay bakas Muding og bayad ana. Oh, basig anan mo madato, Mari. Aw, karon dato naman gyud mo kay nanagod mo'y auto god. Nana lagi pero bayran naman sad na Mari. Ug gina mabayran aw embargo, aw mag-drive ka lang sa tricycle. Bungot sa ito. Chicks favorito. Isang walay kwarta, upang sigarilyo. Day! Oh, nabalik lagi dayon ka. Huwa silang dayon, oy. Gamay ra ko, no. Kita silang dako-dako kanang SUV ko, no. Kung ano nang untak man sila? Ilan na jud gihago-hago di ay? Okay, re. Hatag ko sa silang 500. Ah, oy, klaro anak nila. Sunod og mo kontak na balibari na ha. Ay, wagod sila matuong daghang manguyo ko taon. Nya, di naman masud. Mao to, ngita lang tagain sila. Yo, hanggang nila ikasabot to sila klaro. Ay, sige lang, God. Ano, tamagkan sige tagaan, tag 500. Agi bayad sa kahago ba? Nya, palit gasolina. Okay na taon eh. Nyan, saan mo na ni mo ron? Katong imong bayranan? Oo, sige lang, sige lang. Napay daghang moabang, oy. Mag-post ani day. Diya sa kuan ba sa car rental, mao na din na. Para kinsa to gusto mo abang, kakita sila, di anhi na sila. Ay, hibawan pa do. May pag kato na lang SUV imong gikuha di Ay, ay. di madamahal kay to day, oy. Di kabot itong kwarta tang gidaw taon ato. Sige lang, kabawi lagi ta ani. Ako sa ning iparking balik sa ilang parimutok day. Parking ko. Pre, Oh, uy, parimutok na eh. So kay to yung nakabayad naman ko sa bangan sa parkingan. Pre! Pre. Ano, why biyahe ron, pre? Nakancel, pre. Amo ba? Kinidola ng tako'y hangyo ni mo, pre. Unsa na, pre? Wa man kay biyahe ron. Ako lang sa abang, ako lang abang anabi kay may tambungan magudming kasal ba. Unya, lisod kay taxi. Kanila lang imo auto mo abangan, pre. Okay, problema, pre. Anong taon basta ikaw? Dali naman ka mo. Dali ra kayo. Humas kasal, kaon gamay. Ikaw human, hawa na uli na dayo. Sige, pre. Okay na. Pila may abang na mo, Ay, sus, abang ko tayo. Abangi taon. Di naman taon na. Kadiyot naman kayo na. Dali naman ka ka. Salamat, pre mo din alamat. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, kinilaging kautang taga-bubot on taon ba? Kay iya, hamong parking lot taon na mong gigamit para mapurbahan taon akong karlon. Dili, misal pwedeng makuha taga-auto kung kay parking nga taon. Mao nga, ang iyang atubangan siyang bahay mo akong giabangan katong bakante. Nya, gihimo na mong parkingan. Mao tong, misugot ka sab kung moabang siya sa auto pero wala ko siya paabanga. Unya, Ano sugot man ka uy? ay naon sabi ka, di na masugot nga. Iya, biyan ang parkingan siyang bahay taon nga. Atong sakyanan taon, diha na itong iparking. Eh, wala parkingan nan. Ano di ay? Nagbayad man ta? Bisa na, uy. Sa dili mo, day. Da, ambot ni mo mading uy. Kita may kasigihan ni mo glantaw das bintana. Ako nagdanaw day kung nauli mas primutok. O, ang taong sakyan na diha. Nawa na. Gipahimuslan na tog maayo. Gimalmal tog maayong sakyanan ni Mumuding. Bida sa ng istorya ha. Di sa tingali day, uy. Di ko to ila. Aw, mauhin na nindot malmalon kanang di ato. Oh. Magsalig baya. Di bitaw ni ato kay nag-abang raman ta. Ug ila pa na og giampingan nagmaayo. Unya kay di man ila. Awa na. Way siguro ganig kuan na to ka giagi og dagko kay mga libaong. Ang kiyang sa mo day, ha. Awa nagbalik ato. Nagkabungi-bungi na tong imong sakyanan. Unsay paggunaon nagdaotan tayo. No, sa tawag ka. Magsige magang sul-sul diha. Yung inuon ta, mahimutang ng isail mo da. Basta. Doon na gani guba sa sakyanan nig uli ato nila. Pabayron gyud sila ha. Hindi basta. Tungod sa sigig sul-sul sa kong asawa taon, di na hinoon ko mahimutang sigil na kong gunahuna sa sakyan na taon kung naunsa ba. Unya, samtang nakatang ko sa may bintana taon, nakita na ko sila nga, naglakaw na lang. Uy, sila man is primutok. Naglakaw naman lang. Saan kayo auto? Ay, kulbaan ko na. Doon ako, be.
Pait ka. Ay, Oh, mauna, inom-inom ang god. Inom-inom ka buanga ka. Unsaon man na ron? Hala, pangatubang ang pari mo ding ha? Kaya tubang anak. ay, disgrasya manaling. Di mo nagalikayan. O lagi, disgrasya lagi. Yung anong nga disgrasya man ka. Tungod kay miinom ka mambuanga ka. Nag-drive ka nga miinom. May gani kay wa ka mabungi hanggawa ka. Igo ra kang napakong pagkabangka nimo. Ay, wa man bitaw na mapahag. Wa bitaw? Oo. Wa lagi. Unyay napahag pa. Ha? Pahag ang sa kambuanga ka. May gani. Murag mibutoy lang ng imong buanga ka. Pre! Ayo! Rimutok! Hala, naspari mo rin ay. Bahala ka na diha, usaw na mong pagpasabot ha. At banga to. Oy, pre. Oy, pre, musta ang lakaw ninyo? Lakaw lagi mo papauli. Asa di sa kanan? Mayo man, pre. Ha? Mayo man ang mulakaw. Unsay maayo, pre? May mo lakaw, ha? Unsay may mo lakaw? Kuan, pre, kining... Asa sa kanan? Disgrasya man, mi, pre. Oh, ha? Kuan, pre. Bangga mo ko, pre. Oh, may noon. Para, unsa? Wag yun malik kay disgrasya lagi, pre, tao, pre. Ha, unsa lang tao pa kita buka, pre, oy? Ay, kalit man kung may aborti kang usak sakyanan niya. Nakuratan ko mao nga, ay nalubang og dali na ko na padaplin. Oo na. Mao to na, nabangga, mahinoon mi daplin, pre. Or ba taon ko ma-impact ka? Tulo ba taong kabuuan akong data ato, pre, oy? Sige lang, pre. Ako lay trabaho na, pre. Naasa mo sa kanan ron? Tuwas talir? Wa, pre, wa. Siwa, ha? Asa mo niya, eh? Wa sa kuan, pre. Matay to sa impounding area. May noon. Unsa? Ano to ang si Paulding area, pre? Kuan mo, good, pre. Kining, nakabangga mo, good, me. Uya ka, busti mo kayo pagkaan mo. Oh, poste na, pero poste marbeko. Oh, uya. Natumba mang poste, pre, niya. Dito pa ingos bayis kay Lid. Oh, uya, nagupang bay. Wa, manuot. Salamat kay Way Damage Town. Pero, naman ko'y naghigda sa gawa sa bahay. Natumbahan? Wa man hinoon. Ay, salamat. Pero nakuryontihan. Unsa? Naunsa na ka dito ay. Apasan ko bakas mo ding. Ay, gikulbaan ko. Naglakaw naman ang sila nga nanguli. Asa man kaday ang sakyanan? Ay, ako apasos mo ding dito sa ilang mutok. Tapos na ito niyo mo sakyanan siya, pre. Ano ba trabaho na yun? Lili, pamanggod makuha. Kung gano'n di man makuha? Kuan, di pangitaan manggod kong lisensya. Unya, wala kilisin siya. Naman. Unya, Pero, expire manggod. may nungan. Unsa? Tingin natin may nungan. Sari, pina. Nagdakang sakyanan, pero wala kilisin siya. Naalagi ko yung lisensya, pre, pero expire lang. Orang istorya, ha, pre. Tablar kag may lisensya na. Pina, saon na to, ani ron? Bayaran lang to dato, pre. Ano na to man, ha? Apil ko kabangga taon, nga dato man, nga ikaw raman tayo nag-drive ato. Apel lang ka, pre. How siya apil? Anong apil mo taon ko nga ikaw bangga to? Imo man to auto, pre. Kung ka sa drive. Ako, Oh, di ikay lukat ato. Ikay maayo ato. kuan, pre, kining, apel lang ka, pre. Ay, wa man to tuyo, pre. Oh. Disgrasya man to, pre. Uy, Hala, uy. Kisa man buanga, uy, nga mo kuan ka tuyo kag bangga ato nga una sa tanan dili ko to amo. nauna diha, di inyo dapat ang pingal ta ninyo. Wala gyud disgrasya lagi, pre. Wa ka kasabot unsa disgrasya, pre. Buguas sa nimo, uy. Hoy! Ngano ko ka? Ay galig-bugo akong bana ha? Tingalig na! Magdako kita ini! Nala, lukod man ta. Oo sa! Kuyawan ninyo sa! Kamupay ng huwam sakyanan? Inyo pang ibangga? Nya kami pa hilas kay Manulti? Ha? Masa bagi gusto ninyo ha? Dakon tani? Ha? Dakon ba tani? Recorded by X Thunder Gaming. Day. Ha? Oy, ayaw to gad Luka. Ha? Tingalig nalimot na niya amo sa mto kada na. Adi ay! Mao na nagsalig ka! Dire! Gawas dire! Atas Day, gawas! Day. Atas gawas sa bugno! Dire! Oy, huwata ko diha, ha? Huwata to. Ayaw paglakaw ha. Ay sos! Sa dukon man ta! Tagahipodromo ni kaliwat tay! Ha? Wala na mauso na yung bahad-bahad! Diretso ni patay! Basta man! Ha? Gawas na yun niya! Gawas! Unsam ka yung ditsol na nagka-intra dito? Wow ka po ba ng hitaon? Ang nagdako naman ko! Giingnan kang bugo, imagine na! Kahilas gud niya, usa siya bright kay siya! Bisa na, walang taon ka mong intraday taon. Saan mo kisulba na to ron, ha?
Imbis mahusay tamis pa rin mo to. Kung husayon to na mo, yaong saon man eh. Sa'y buhato na ni. Samog lang hinuli itong mudi mo. Ay nga mag-uol man ka. Pabayran na nila. Ipalukat tong sakyanan nimo. Kay og di na nila buhaton, ana sila kakita kon unsa ko nga mo ay mo atake. Ah, David na. Ako gilihok nga makuha na ko akong sakyanan. Kunya, ako lagi patrabaho taon kay naa may insurance. Pero naglagol ako sa kumpare kay murag wa man lang taon nila. Kung wa ko mulihok, di sa taon makuha nga akong sakyanan taon nga dito sa impounding area. Kay naa man tawo iberanan. Karon suko kay ako asawa. Gasigi migbayan nga wa na mo kapangwartahi taong sakyanan. Unsaon man na mo? Makiha ba na mo sila ni Bam? Ha? Kalihok at pres? Tabangi ko ninyo bi. Unsa man kung kami pasultihon, muding. Okay, ang sender na ito karong adlaw, Goliath. Si Inday, Inday naman si Dudong muding, Ate Muding, Pres. oo, muding. Kalis muding, Ate Pres. Nakakuha lagi tayo sa kanon. Pero ang iyahang si Parimutok niya, maoy iyang picturean Wala. sa iyang pariantoy nga mao na yung parkinganan. No, tong na dayon gyud nakakuha siya kay di man ta kuno kakuha ang sakyanan. Ate Pres kuno kay kaparkingan, di ba? Kisa may manuyo sila, no? Oh, manduyo ang itiud ang Oo. kadang tagiyas ko. Kunya, manuyo man po sila kung nakay parkinganan, wa kay sakyanan. Mo. Diba? Lago sila na. Lagot po rin. Nakakaparkingan, wa kay sakyanan. Oh, mao na. Unya Ate Pres, ang naitabo, ang iyang paritaon si Mutok taon, nanghuwam ni Antoy og sakyanan karon bangga man Ate Pres. Oh. Nabangga o niya na impound pag ang koan, Kay- ang sakyanan kay way lisensya ka drive si Kahanggaw. Mutok. Bias Way lisensya now. kay expire na. Naguba pa yung tuno kayo. Wa lihok si Mutok taon mao nang siya taoy nagkuha dito iyang gilihok tanan. Iyang gibayran karon iyang gipaayo. Naitabo mo ra magwa kuno taon iyang kumpare. Sa ko libuhat Ang kumpare niya kakatong nagdaang nga nakabangga. Oh. Mura Wala, wa oy. kuno taon. Unsa niya ba? Kiha ba niya ni Ate Pres or Bam? Makiha ba Bam? Tingali kina may damages nga nahiba. Nahitabo, no? Susama ni sa nahitabo nga. Usa ka sakayan nagnganga lang. Usa ka sakaya na nga. Oo. Mama. O di man nagdako mo sa kayo ngangam bita. Wa na mo lutaw ng uliat kay di ay ang muabang sa mga sakayan wa magpahibaw nga nabuslot ang tiyan. Nangangal. Dili na siya Dili tiyan, dili iyang ilaw. Oh, yang tiyan Kanang- gyapon na. tiyan na. Oh, tiyan mo. Tiyan sa Kung sakayan. ari ka sa Ang buko-buko, di ba na buko-buko? ha? Tiyan kay magkayang mo ginat siya. Magkayang no. Wa pahibaw sa ni gamit nga nabuslot di ay. Ang tiyan. Mura ingon ani ba nga wa magkuan. Abi nimo ang kanimang gong iyahang pag kana bitong mga bang taon niya kanang dili na to ampingan ng butang nga dili ato. Una. Agi usahay ko Una na. nakapait. Oo. Pero na yung parahagot ingon mo mo kudkuran. Oy, ang kudkuran man yung gauli hanak na siguro inyo ko yung iuli. May uli-uli ito. Okay ra na kudkuran huwa man gahi-gahi man buak. damage gahi-gahi man. Kanang sakyanan, lisod kayo. Kanang sakyanan imong pahuwaman, uy di mayo eh. Pahuwaman nimo. Nyaway Pahuwaman. lisensya. Abangan man. Bisa na. Di man tani niya way pabangan natin, pre. lisensya. Ang nakasipyat lang ni Butok, aw ni mo ding, wa siyang mutan na pre, na kay lisensya pre. Sa man Maosad. lisensya. Adi nitukan siya na sa lisensya pero expire. Malagi. Maosad na. Oh. Ano yung nakadaot kun dapat aprihan ko na ng panlitan ni karon uso ang motor na may mingon nga natay helmet. Oh. Kay Kinahanglan mo yung helmet Bam. 90.2 kinahanglan ng helmet kaysa provincial kaysa una okay ra magway helmet. Nahantog karon, wa may helmet tayo na, dumagiti Bam, wa may helmet tayo. Wala stricto na lang. Probinsya, dili pareha diri sa ato nga. Sa probinsya, ang Stricto okay kayo. karon Goliath, pwede rag way helmet ang backride. Sa probinsya, madada. Oh, way helmet ang pero Ang driver, ha? drive na agi helmet. Nga naman di man pahelmiton ang Backride? backride. Madadara dito. Mada, okay ra. Madadara dito Ura ba? sa probinsya, Basta ang oo, tagiya oo. sa motor na lang yung helmet. Unya nga sa to pang ilang protektahan ang oras tag iya. Oh, sige, ang ang kaswa. Ang kaswa. Ah. Ha? Ang ilang protektahan kung madisgrasya nga di kayo grabe. Ang oras ng drive? Ang oras sa drive. Ah, sa Ang backride, usa wa? backride wa. Kadiot la. Mabili mo Goliath. Sige ha, dali ah. Oh, kailan na ang ako lang ano ba si Mutok nga relaxer kay siya. Relax bitaw mo ni, kuanan. Bayaran lang to nato. Papilo pagbayad ang tag-iya. Mo bitaw. Oh, kadiyot lang ha, kung ari ka sa Jeremiah verse 17, chapter 17, verse 10. Jeremias 17, versikulo 10. Ako ang Ginoo
nagsusi sa hunahuna ug nag-usisa sa kasing-kasing sa tao. Bitaw. Gantihan ko ang tao, sumala siyang binuhatan ug sa iyang pagkinabuhi. Maiguanes butok. Okay. Kaya nang huwam siya sa kanan, wa siya Wa siya magudana. klaro nga ang iyang lisensya expired di ay. Entonces, Ngano nangwaman si Butuyok mutambong kasal. Mutambong Tambong kasal. sila kasal. Yan. si Gusto Pres. niya, sa kanan si auto-auto niya, di day iya. Oh, di siya kailangan magtaksi. Munang iyaw sa... Abangan, tungod sa kaayo ni Mudeng, wala na paabangin, ipahuam lang. Dumdum. Abi mo kanang linya nga i-deliver ni Ate Pres, no? Labi lang sa mga kakraanan at kanang gulyat. Nga unsa? Ang among ginikanan gulyat, dili gusto manghuam. Ultimong kabo. Tinaod na. Kay kami ko sa gagmay pa Ate Pres, among kawusan ng tabay man, layo man. So, iya may kanang, basta mo adto kanang Belonso, mangumpra mo Domingo, mamunit mo kanang mga basiyo bitos, kanang gatas nga lata, kanang lain mga labi. Mamunit, may mo na mong kabo, tag sa may kabo, karon mag-away mami kay, nawa mga isang kabo, nabiyan matubigan. Ingon ako mama, ay mo paggamit og diliin nyo. Bitaw, tinood bitaw na. Sa una, inaanam sa dati Pres, kanang dahil mga hikay-hikay, yung makadakag plato sa inyo ha. Saban kasi mong apuhan. Pero dito ka magkaplato, di mo na imo. Iulin dito, katsaka na. Oo, kanang mga sinilas. Paano to mo tiya? Ay mo papangarti og diliin nyo. Correct. Kana yung manguham kay sinina baron or t-shirt niya imong ipagarbo dito niya di day imo. Lain man. Mauro na sa kyanan, Ate Pres. Wala, Hindi iya ha. Eksakto tingali ako ang gibuhat gulat. Kaya ako Mausa man. gituwag mo ko sa akong mga angels og stricto o strict na bambina, stricta kay na ngano. Bitaw. Inig ingon na, parade of casual. Ngura na, guwa na mi. Karon ni talent person mi. Nakita man ako ang casual nga yellow gisulob sa candidate number 5. Iko, kinsa may tangiyan ng casual nga yellow? Ikaw number 1 or number 5? Ingon number 1. Ako. Ano gisulob sa number 5? Guho man kamuduhan deduction. Stricta lagi ka nang. Dili kay di ko gusto nga mo double Tinuod, exposure ang ko nga. tinuod. Moingon nga mga tao. Uy, ala ang number 1 ang huwam sa number 5. Ni ko di mo iya, ikaw nagmuy kay mo ng huwam. Oo, maot yun. Oo. Di, ikaw sa Ate Pres nga, kanang mga on taon niya, basta si Babina mo da, kuan, hindi pa nga on, kanang, bantay ka no? Kanang, bantay ka si Mukuan, kanang kuan Di ba ko magbantay. Di, ikaw sa nga, kaya ingin mo ka, didaksyon ha? Siya mo na kaya mo sa. Sino kaya mo? Suda. Nagkasama mo deduction ka. Siya naman. Kisa to nigo na, didaksyon ka mo, nida. Nagdrama mi dito sa kanang bitoy Brits sa Mandawi kan bipo sa Malbang Pudong Lasyon kaming nipir ay Oo, nga naman. pagkaon ako katulog ka ng putsiro nga bukog nahugid ako sa ng panaksan nipir Jackson. Oo, na ito ginawa ko. Balik ta. Balik ta. Ang putala niya gulat maka. Pwede ba kuno siya makakiha? Oh, Kisa man tag-iya sa sakyanan. Si Koante, si Ano to, Si Muding, si Okay, Muding. nag-uul taon siya, si Buding, Ate Pres, nag-uul taon siya kay, gusto niya pabangan kay para makahatag-hatag sa chest data ba? Ya karon na, wa man gyud magamit sa Kisa sakyanan. may mukiha. Si Buding, Muding ni katumutok. Ito, kumpare niya ba, nga ginasbag ang sakyanan kay, Pwede- wa gali siya kay Bao, Ate Kaya, Pres, masihat yan, nga hubog si, motok. Hubog mo sila. Pwede og ingnon ta dili kiha. Pabayran. Ingnon dili ingnon ta atos barangay dialogue lang dili lang kiha ug Dili, muka. babayaran gid niya. Pati ba sa bayan sa Pero tagiya. maon na, may problema. Mas may insulti niya sa Wala balik kabayan. ta. Oh, kining usa to ningon mo Ate Pres ug ari gani kanang magkuan ta mga buta nga dili ato mag-amping gyud ta. Huwa makag motor, huwa makag helmet, labi na og kanang usa to Ate Pres ang usa nag-drive oray pa helmeto niya sa Oh. probinsya ug sa Ang back ride, ang usa wa? na back ride okay ra. Oh, ikaw. Ikaw, Sa aron, mga- ang unsa uri mo do ka o. Katong pagkasakay na ko Ate Pres okay ra ka ito. Nga naman. Naman. Ako gyapingan ng liog-liog pa. Salamat na madala din na ano. Correct ko ay puzzle, Tihon. RMN